Gipakita gyud sa PDEA sa publiko ang paagi sa testing kung tinuod ba nga illegal nga droga ang ilang nasignit sa mga operasyon. Sama niining gihimong testing sa shabu nga midiskolor nga anaa sa sulod sa test tube dihang gibutangan og reagent. Mailahan sab pinaagi niini nga testing kung cocaine ug marijuana ang ilang nakupiska. Gihimo kini sa PDEA aron adunay transparency ay nila gisulod sa burner sa Philippine-Japan Active Carbon Plant sa Malagamot Panakan sa Davao City aron sunugon ug aron dili madudahan kung giunsa nila ang mga nakumpiskang mga ebidensya. Total of 2,517.6048 grams of shabu, marijuana 20,200.1695 and cocaine 779.9521 grams with a total of 24,082,972.35. Ang ipangsunog ng mga illegal nga droga gilangkuban sa 2.5 kilo sa shabu, 20.2 kilo sa marijuana ug 779.95 grams sa cocaine. Nasignit kini sa operasyon sa PDEA sa Region 11, 12 ug 13 ug dinhilang sa Davao gihimo ang distraction activity. Sumala ni Eileen Lovitos ang direktor sa PDEA 12 pugot ang ilang gihimong monitoring sa illegal drug activity nga ipaagi sa pantalan. Areas. Of course, yung mga borders natin, kung saan yung mga sources of drugs natin. And of course, yung entry of drugs through the use of ports natin, the airports and the seaports. Yun po ang titingnan natin kasi ang PDEA or Region 11 and 12 ay magkakatabi lang yan. So more or less, pagpareho po yung ating monitoring of illegal drug activities. Gipasabot sa PDEA, una himo ng distraction sa mga ebidensya, aduna na kini pagtugot sa korte. Kung droga sir, niagi na siyang proseso. Naatay dapat court order, na meaning ka ni siya nga droga, na humana ni siya representa dito sa korte. Naana siya, niagi na siya prosecution and disposition sa kaso. So, siguro nagkataon lang na si Region 11 mas daghay disposition man ikaw sa drug cases na nahuman compare sa 11 and 12. Kaya wala man ang na monitor sir. Ang pagsunog man sa droga, magdepende na siya sa order sa court. So, that doesn't mean exactly na pag daghay isunog sa 11, daghan ay droga compare sa amo. So, that explains. Nasubay sa Republic Act 9165 kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang paagi sa pagguba sa mga nakumpiskang illegal nga droga.